Nay ka relasyon? Naa. Pila ka buok? Tara ka buok. Ikapila na nimo siya. Ika-upat na nako. Asa mo magkakita na niya? Kangs. Gaon sa mo sa kangs ganun naghibalagay mo dito? Namay ang i-friend nga ipareto man daw siya. Nako. So meeting place ra tong kangs. Oo. Like pagreto nimo niya, nagkauyunanay dayon mo diretso? Wala. Nag-chat pa mi Pila pa man ang mga panahon usa mo murag nagkasinabutanay nga mag-uyab na yun. last 2 weeks. Ay baguhay pa. Bagoy pa mi. Ay baguhay pa mo mag-uyab. Oo. So ga-explore pa mo sa inyong mga batasan mo ron. Oo. So far, kumusta ang 2 weeks sa pag-ila-ila sa iyaha? Okay ra. Unsay na find interesting nimo within 2 weeks sa relasyon? Gwapa siya din. Butan man siya. Butan pa sa 2 weeks. Kapila naman nga relasyon gani? Kaupat na. So unsa may nangahitabo atong tulog? Ano man tong nagbulag? Atong usa like ni cheat ko. Ha? Nang cheat sa kinsa? Like naka-attract mo ko sa lain by Ale grabe siya. Pero napo kay nakatunan dagay anang sitwasyon na. di na usbo ng pag nang muchit ka, makasakit mo na sa katao good. Dili na to ikuan ba kanang ihabitual kanang style para dili na to masuhid sa uban. Mensahe sa imuhang karon. Amping ko nun ay. Wala sige pag tinarong ta ha. Atong tarungan natong relasyon dili na ta mag-cheat. Kung manaatay dili ka sa tanay, istoryae imong uyab dayon para magbulag usa mangitag lait. Oh,